Maayong buntag mga higala mga kabisdak. Karon laing sugilanon na usab ang atong ubanan sa pagpaminaw sa kun ako ang pasultihon. Ang atong magtatampo nagngalan og imi. So problema gihapon kini sa managsilingan. Kay ang ilang silingan gihanyo nga putlon ang lubi kay delikado. So wa mo sugot. So niabot ang time na disgrasya na tumba ang lubi, ang tag-iya sa lubi nga balay maoy natumbahan apan sila gyapon ang ipasanginlan. So nagkagubot, magkihaanay daw sila. So dili gyud maayo. So bani ko ninyo sa pagpaminaw. Kung kinsa pa tong wala pa maka-subscribe, palihog ko og subscribe sa akong channel o click pod sa notification bell. So dili na to ilangan ato nang isunod kun ako ang pasultihon. Kun ako ang pasultihon. Kun ako'y pasultihon, ako moingon. Nga kun adunay aso, adunagoy kayo. Maong ayaw pagpaduol sa baga, aron dili ka musiga. Kung ako sa pasultihon, ako sa buingon, nga ang pagpakasa tawhanon ug ang pagpasaylo balaanon. To err is human, to forgive divine. Sa linatin pa, to irot is to humanot, and to forgivot is to divinot. Kun ako ang pasultihon, tulumanon nga mohatag og gamayng bidlisyo sa kahayag sa nagkaguliyang mong huna-huna. Kaysa mataghagtok sa taknaan, nagkalain-lain man ang mga gumunhap nga muhamok sa kinabuhi sa tao. Kun ako ang pasultihon. Hi! Hello mga kasama. Kiniga po ninyo Kuya Joel Bensi, kauban sa akong partner Randy Tayad. Mangumusta kanyong tanan. O sa tarang magkiksunan mga kasama. Awhakong ko kamong gamit gyud sa mga produkto sa SED Marketing Incorporated. Sama sa SED Liniment Oil, SED Panyawan Coffee Mix, SED Celebrity Beauty Soap, SED Celebrity Kojic Soap, o Kugon Herbal Capsule. Mga produkto kini sa SED Marketing Incorporated. Bueno, mga higala mga kasama. Ang atong magtatampo karon pinadaso sa kababae nga nagpatago lang sa ngan nga imi. Kini gibuhatag duwa sa radyo ni Ria Arellano. Kay galaan atong magtatampo si Imi. Kini akong problema, bahay ni sa bahay nga among gipuy-an. Kung nga nung na problema mi, ingon mangod ini ang mga panghitabo. Now and forever, remember the words from my heart will always be true. Now and forever. Nanay! Naana man din ang akong palangging-ging di ay, oy. Bless ko, nanay. Taga Santo na. Kasama sa tatay di ini mo? Naray! Nagsunod. Hinay man kayo mula ka sa tatay. Mura magibugatan sa itlog. Liba ko nung imbita itlog. Liba ko niya, ha? Kumusta naman imong klase na? Kuha ka mag-resort? Na, naglagot man gani ko sa akong classmate, nanay. Nga naman. Sige lang, pangupya na ako. Ay, patawag mo na sila sa classmate niya tubangan sa maestra. Uy, nga naman, nak. Kusog man kayo mangupya. Nga dili mo ang ko nga nangupya sa nako. Bisag na booking na. Kaya nga noon sa ilang hitabuan di ay, nak, ha? Nagduda man ang among maestra kon. Nga nung parehas may score. Mao to. Pagkalas sa among exam, dito na booking ang mangupya di ay siya nako. Unsa man ang pagkabuking nga di ay, ha? Namanggoy akong question nga nalimot ko pag-answer. Unya? Gitandi ba ni mama ang among test paper kung parehas pag yun may answer? Unya? Ang ikanapo nga question, nalimot man ko sa answer, di akong gibutangag nalimot ko. Unya? Gikopya po siya imong classmate ang imong tubag. Waman siya mong kopya, pero ang iyang gisuwat dito, kuan man kay, mingon man ko siya nga, ako po. Unsa? Akong answer kay nalimot man ko. Unya siya kay mingon man nga ako pud. Sa panuon siya nga nangupyan ako. Pagkakidort, ani. Uy, wow, ka-good girl sa mong baby. Nagtuon man. Liwat yun na ako atong baby dahil liwat.
Puyo da ka na liwat sa imong mata. Oo, ang ano man di ay, hindi din na maliwat ako nga, hinuon mo ko sa una. Say answer sa ko uban, sunon ba nako? No, say hinuon ko. Day? Nanay. Oo. Kagaira ko. Ngan sa usa ka lugar na nay sa nasod nga. Naguna sa letter A. Letter A. Uy, kasayon anak na ko Letter A, Alaska. Pride sa kong nanay, uy. Ikaw, tatay. Tagay ko nga sa nasod nga naguna ang letter B. Letter B. Beer brand day. Parawag di mo Abi kay Alaska man ko, imo beer brand sa parawag yung dako. Ano sa may sunod sa beer brand? Unsang litera ang sunod ha? Kay baw ka. Sunod sa B, kay letter C man. Unsa man ang letter C? Karnisyon. Paraw juga. Karnisyon kay. Ingon ani kahanggaw ang akong bana, may nalang gani kay wag gitaon maliwat niyang among anak nga si Chichi. Unya to? Nak, paway na ha, katug na. Ugma na sad. Tuwaso na lang ni ako, nay. Gamay naman lang ni. Hala, ang sa tunay. Saman to, uy. Sa'yo na to? Ambot lang. Kahit naman to ni hagtong ato, pusog na ba kayo? Unsa ka to? Slubi na sa tong donut. Bunga slubi ba? Tagak sa tong atop. Kuya, ba nagbatagakan, taan na dong, uy. Bitaw day. Dapat ko sa nga hapit ko may tagak diri sa tuwang kilid taon. Diri sa kong kilid na tagak ang bunga. Naubang ko ato, wala. Siguro kong mabride kong samot. Buwa ko ato. Si Bako in tao, si Bako palayo. Bitaw sila. Indikado ko na matagakan tag bungas lubi sa kay siguro ko nung babuang ka na. Unsay nga na? Dong, kung mauna dong no, kinahanglang maputol ganang lubiha. Dong, kay tanaw sa daban ako, ana, nung murag katumbahon. Tol kita na yung ko, matumba niya painguris na ito. Abita, narbe bata taon. Pag-iistoryahin si Noy Tino, dong, aron ipaputol na niyang lubi. O ma, storya mi si Tino bayan anak. Dako kay hulgas among pagpuyo ang punuan sa lubi nga naa magbarog duol gis among pultahan. Pero ang maong punuan, nabilong sa yutas among silingan, mao nga di may makabuot-buot og putol. Unya, Ayo! Mayo na ito na! Mayo, Noy! Usay ato. Nato ko ituyo ni mo, Noy! Kadiyo ka kay mamurul usak. Usabay ato ni mo kan. Kuan ba, Noy? Kana bang, kuan ba? Noy, tinay, kana punuan sa lubi bang na ang barog dool sa among pultahan ba? Pila na naktuig, Noy? Yosa. Dugay daw eh. Ako pa mga kinikanan may nagtanam niya ng lubi, ha? Kuan, kining na ang maong ang uban na ng lubi diya sa unahan, maong gihapon. Kung ano maunta di ay, ha? Gabi ba, Noy ba? Kuan ko, tagakan, may bunga, buslo taon mong atop taon. Nga, may nanggay, way naigo sa taon na mo ba? Unya to. Balaka, Noy ba? Balaka, may. Mabasing mataibingan niya taon, tagakan, may taon na taon. Mga muhangyo, minimo taon, imo lang taon mang... Imuha mo yun ang lubi, no? Imuha mo yun ang punuan lubi, imuha mo yung gilikanan, tanong mo na. Pwede putol tanan, eh? Anong inyo mga ipaputol? Ngita mo mapreso mo? Tingal ikiha mo sa gadiin, arong illegal laging. Illegal laging? Gawas pa, layo raman na sa inyo. Lagi, layo, tinoda, layo bitaw. Pero nagharag naman tao na. Unya yung kaharag taon, tubong masumabay. Mga, dunay mga bungang matagak, ato pingon sumabay. Dili ko na pahilabtan. Way magbuot ako kay ako ng maong punuan sa lubi. Unya, ha? Magkuhaan pa na namog bunga. Pero delikado mong taon kayo nito, no? Delikado kayo. Ug nahadlok mo. Pagbalhin mo po yun. Gabas, diwangan eh. Suryahon taro. Sabot eh, no? Bida. Gaba lagi yung taon na ng tiguangan. ngano di ay di siya musugot nga ipaputol? Dili lagi taon? Ngano man? Halo, iwan niya huna-huna ang basig na imadisgrasya, ana. Bot ang ana niya. Huwag yung magunaw na nga, basig na ibadisgrasya. Ging namin naman ko nga. Huwag hadlok mo, balin mo payo. Kaparaw. Paraw ito kayo day. Pero gaba lang taong tigwa nga taon. Yung sama na to, ana, dong magpaabot ang nga na imadisgrasya na to, ana. Di ay. Bida, bahala yun nun siya.
Unya, unsaon man na? Ako ni sumbong sa barangay. Unsa de pre? Oo man na, pre. Dahil sura, pero gaba, tiguang nga. Ako ang ipagisulti ang tarong. Mura minusok ko. Biyas na tawahan na pre. Di magibaw mo sa butawon eh. Nagsalig lang mo itagiyas lubi. O, lagi mo. Ina akong sus, bida. Pero Kaya suus ko mo lagi, bida. ayan lang pre. Oo. Bisa na pre, delikado gina pre. Daghan begini ito buang natagakan na pre. Ang uban magani natagakan na, nabuang. Ano na, pre? Pero ang dudong. Ano nga? Ang dudong. Kailan dudong. Akan nila lubi. Ay, giugso ko ditong pre rin na no. Wala nga nana. Na. Kita pre. May mo, pre. Ako ni sumbong sa kapitan. Oh, na, ayun lang pre ay. Ano, pre? Useless. Ha? why useless? Useless na pre. Kaya ganas noy tinoy, asawa na igsuos kapitan. Oh, Mao nga. Wag yapay kapuslanan nimo pagreklamo pre. saan ti sumbungan ni Ron? Oh, mo ni pungutana nga di ko makatubag nimo ana pre. Ha? Mo na paging nun, pre. Makabalo sa yapon tanan nga. Kabalo. Makabalo sa ko, ana. Dong, awang bay sa tiguang dong. Bay ni Tino. Ano ba? Nay, murag nagpapanday si Ambay. Murag pausab tingay na niya iyang bay. Beda. Ay, may sen pa usap si Simbay na. Kita mo, listo ta na. Kaya may lubi na taon. Dili mo ni paputol sa kanahan. Mamali na lang ka ta dong. Ano balay mo ta? Nga atom ni yuta. Abida. Iya na tapan niya. Kanang lubi. Bida na suod sa sa iyang yuta. Asad, pero garag din sa tuwa pa dong. Nyaw sa lagi na to anak lagi in town. Uy! Lagot kili ko na niya day bida. Dili kay lubi rin ako tubahon. Hasta na siya tumbahon ko na. Ay, dong kanang Buta nga ng sus. Bida. Palang tiguwa nga. Sige. Iya pa ron. ha? Ginuuli mag-igo na niya day. Ay, kalamisan to. Bantay mo. Wala patay. Ginupo! Usa pa ron! Sapa mga tao sa gawas! Ganon! Nagkarot-gano man na sa mga. Ganon eh! Naunsa ka na sila! Hala, dong. Hala, ang lubi nga nagharag pa dong sa tuwa na tumba di ay. Pero tuwa sa bay. Tuwa pa ko sa bay ni Noy Tino. Unsa? Mauna, dong na. Yawa na, disgrasya! Uy, kinabuhing nakalas! Ambot lang ka. Sana na magsusi ka! Ano pinsaan mo ni Saan naman tao pinsaan mo? Madali ka wala. Wala gabihan ni mong naong. Wala ka nagabihan. Ang imurang bahay mo na daw tumayo pero nakunlag yun na natumbahan yun punuan sa labi yung bahay na Akong bahay, hapit naman unta tumahuman. Asa di lang na ito na Ang importante nga, huwag kinabuhi nga nakalas. Magbayad siyang mahal. Iyan ang gituyo. Siya may nagputol sa akong punuan sa lubi. Kisa mo na Kisa, no ito na Ginoo ko, may pagkatumbas lubi taon. Naapato, padung sa bahay ni Tino o taon. Kumusta ka sa ni Tino taon o baka taon mo unsa? Kumusta ni Tino ha? Huwag may ninoon pre, okay ra pre. Ay, ginoo ko. May ito na musta kang bayikan no tay. Nagsaling, musta na ka? Ha? Ikaw, Ha? Usap ko na Tino eh. Dong, mango na Noy Tino eh. Nay, ay salamat mo dito taon dito po mo. Ay mo mga anak, huwag mo unsa? usa may labot mo ha? Oh, Luis Tinoy! Nasuko mo na siya ni mo. Dong, ano mo na siya? Buto, Nay, nasuka mo ka na Tinoy. Raman. Nga ano ko taon? Ayaw na lang to. Dili ko masuot sa imong bulsa. Wala, nagtinguha nga maputol ka ng punuan sa lobi. Kaya nagkahasol kayo ninyo. Kamura ang gusto kong maputol ka namang punuan sa lobi. Bitaw na eh. Kami bitaw duro. O sabay mo, may pasabot ako sa ilan yung putol na pulang sabi. Kaya sama niya, ha? Dili ba? Ikaw may gusto kayo nga putlon ka ng punuan sa lobi? Kaya nagkahasol ninyo? Kamura ang dunay na kung gusto nga putlon ka namang punuan. Ha?
ug wa ko mosugot. Gipangitaan nyo pagi nga maputol ang mga punuan ug mao na kini. Kamoy responsable kung anong naputol ang punuan. Daib takag pamasangil dari tinoy no Wa sa. ko magpataka. Tanaw runo na may bitisya nga no punta ng lubi. Oh, iglapas mo na diha. Tanaw na ba? O gani sa ato ba? Nagilapon na ng lubi. Wiw. Ato na lang tas korte, ha? Pangatarungan mo dito kay ikiha ko yun to. Naunsa? Unya, ha? Kining balay na ko nga natumahan. Balay. Ha? Uli iglenyos gasto ko rin, ha? Oh, diya ba kanya? Sulungan na niya. Di kayo sulong kong bayan na. Wiw. Tanaw na to. Panganda mo unya. Kay mag-abot na sa korte. Uli ko sa gasto niya kumay, ha? Bayari po ninyong punuan sa lobe. Wiw. Dili may mabayad, ana. Uy, nga nugod taon. Nayabag naman ang taong kafiragaba ni Monoy Tinuoy. Usa may labot na mo, ana, in taon. Uy! Amumoy doon ay gusto nga maputol kining punuan sa lobe na ko. Dili, oy! Dili, ginoo na mao. Og di sad mi mo bayad. Bahala ko sa may tamo. Wa mi sa, ana. Suluhan na di, Tinuoy. Ang ako, taparong sa tiyan, kiwanga ka na. Mo na among problema, kaysa pagkatinuod lang no, o gitaon mi labot sa pagkatumbas punuan sa lubi. Daan na baya ito nagharag. Unya na timingan sad, nga tuas ilang bay paingon ang lubi nga natumba. Sa day na namo di ay. Unsa imong buhaton ani? Unsa man og kamo ang pasultihon? Nakasuway man na natumbahan sa lubi? Eme.